Lamang sa panahon ng latest news. Dagan sa tuloy niyang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Manny Jan Agbay. Sir Manny, may butag. Yes, may buntag sa Israel o simuhang mga sukinting paminaw. Mao ka na pinakalang kalambuan sa itong panahon sa sunod nga 24 oras. Ganihang alas 3 kadlawon, ang low pressure area kay nasigpatan kini nga naa sa 375 amihan ng silangan sa Itbayat, Batanes. Og sa pagkakaron, gamay ra kini siyang tsansa nga mahimo pang bagyo ug wa kini direktang epekto dinhi sa tuwang nasod. Sa lengbahe ng southwest monsoon ang may naka-apekto karon sa extreme northern Luzon. Ug para sa tong forecast weather condition para dinhi sa Metro Cebu, lakip na sa probinsya sa Sugbo ug nabiling bahin sa Visayas kay makasinati tag generally fair weather condition nga naipanagsang pagpanag-om ngadto sa dag-umon nga kalangitan nga nay mga tsansa sa isolated na ulan ug mga panugdog ilat ug tungod kini sa mga localized thunderstorms. Og sa pagkakaron, base sa monitoring natin mga pag-ulan dinhi sa may Lapu-Lapu, Mandawi ug dinhi portion sa Cebu City. Samtang hinay ngadto sa kasarangan nga hangin, nagauros ikan sa bagatang silangan ngadto sa bagatang kasadpan, ang posilabi dinhi sa tibok Visayas. Di nang balod sa atong kadagatan, malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Taob sa atong dagat karong adlaw, unya alas 8:15 sa buntag ug munas unya alas 4:51 sa hapon. Temperatura karong adlaw magagikan sa 27 ngadto sa 3 degrees centigrado. Atong sunrise ganihang alas 5:35 sa buntag, atong sunset unya alas 6:01 sa hapon. Ug mo lang kanang latest gikan diri sa Botan sa Pag-asa kini si Manager Nagbay may buntag. Salamat Sir Manny, aming butag sa Pag-asa. Okay, good morning. Mo kato si Sir Manny Jan Agbay, ang atong widow specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Sabado, Agosto 17, 2024. Salamat sa Pag-asa Mactan og mayong buntag kaninyong tanan. Panahon ng latest news, balita gikan sa TV stations. May pangukauban kang kubra in action. Panahon ta o paminaw sayo sa kabuntagon.